Report! Napalgan ang patayng lawas sa usa ka lalaki sa sitio Lupa 1, Barangay Pahak, Lapu-Lapu City. Ang biktima giilang nga si Deo Labrada Estologa, 42 anyos, separado ug residente sa sitio Abuno sa maong barangay. Matod sa inisyal nga investigasyon, nakadawat og tawag ang Lapu-Lapu City Police Office gikan sa barangay kabahin sa patayng lawas nga adunay samad pinusilan. Mihimo dayon og investigasyon ang kapulisan ug nakumpirmar nga dugay na nga patay ang biktima ug dunay timailhan nga posibleng gibuhat ang krimen sa laing lugar ug gida ang patayng lawas sa biktima sa maong barangay. Matod sa usa ka babaeng testigo nga gitago ang ngalan alang sa iyang kaluwasan, nakadungog siya og duha ka buto sa pusil gikan sa balay sa silingan nga nailhan lang nga si Joy Joy. Human sa usa ka oras iyang nakita si Joy Joy ug ang usa pa ka tawo nga gitawag og Gorgor nga nagguyod sa patayng lawas. Tungod sa kahadlok ang testigo midangop dayon sa balay sa iyang igsuon. Gipahigayon na karon ang hot pursuit operation batok sa mga suspitsado samtang nagpadayon ang investigasyon aron matino ang motibo sa krimen ug ang tinuod nga nahitabo. Hangtod karon wa pay formal nga giilang nga suspitsado ug wa pa matumbok ang motibo sa pagpatay. Kini si Idol Aiko, di kapugnan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.